doon ay usa ka managtiayon. Ya kini asawa Diyos nun, ang bana bisyoso. Palahubog ba? Pero ang Diyos nun asawa, tungod kay palahubog man yung bana, kada abot sa bana, ihat yung ayo-ayuhon o kasaba. Hulpawan nila yung ayo. Ikanos na pa man ka mag-usog. O niya pagkaon man, napungawan na po, hala, awayo na po na ng kadlaon. Kaya ano sa lagi siya usog? Wala, sige yung tagaw-taw, sige hulpaw. Kaya di siya ganan sa bana nga, wala na usap. Karon, nangayon siya tambag sa iyang pastor, katong asawa nga Diyos nun siya pastor. Unsa man joy akong buhaton nga mausog yun lang ako ang bana. Ako naman ang giampo, pastor. Sige na ako nang gidalag ampo. Pero pastor, wag gyud kausapan ba? Unsa gitambag sa pastor? Yan ang pastor na basi ikaw kinahanglan unang mausog. Usa na siya mausog. Sumuto, ibuhat sa asawa ang tambag nga siya mo'y unang mausog. Palit sa flower vase sa kangge, ulit silang balay, ibutang niya sa lamisa, butang ang gulang. Okay, malo man siya ngayang bana ang uli hubog, niya magsige man ito manana, at daga madumugan. Flower vase, bago ibutang sa lamisa. Pag uli sa bana, dadumugan ang lamisa, natangkog ang flower vase, puskay. Di ang bana, nag-spit na nga, tagaw-taw na to, masigla ka ba? Ako naging ani. Pero kabalukang sa mo sa asawa, giingnan yung bana nga, ay sakti lang dong. Flower vase naman na, atura ng palitan o bago. Nasak ng bana na. Nasak ng bana kay, dili na siya ginhapon, ngayon ato ang iyang buhaton. Tagaw-taw yun, basta kamay rabikil, tagaw-taw yun. Sinsa nga, dili man kayong ana na, yung ipagunta na ang iyang asawa, sige man kayo na. Hindi siya kabalo ka dong. Iusog kus Ginoo. Ito kaana niya niyang bana sa iusog kus Ginoo. Iyon man po lang niyang bana. Kung mauna na yung iusog kus Ginoo, gusto kong usimpang niya Domingo, gusto ko mausog anang imong Ginoo. Isimpa anang Domingo. Talato na pagkasulti na usog po ang bana. Kinsay unang nausog? Asawa. Kaya usay, inside, kinahanglan ka unang mausog. Pero usahay ita ganahan. Gusto ta nga sa gawas may mausog una. Kana ba mga circumstance, mga unsa pa na mga nas gawas na di na nimo masabtan. Murag puyo man ta sa Ginoo nga lunos pa na kuning nas gawas, unsa na kuning ang pagpuyo. Unsa ni gubot kayo ni? Pero kabalo ka. Di yun na usbon sa Ginoo nang sa gawas na sitwasyon kung di ta mausog sulod. Muna itimani. Kung mausap ka ni sa sulod, kabalo ka sa buhaton sa Ginoo, usbon po na diya sa gawas. Kabalo ka, kung sa sulod, mausap na ta, makita na sa Ginoo mapasalamatun ta, kada kung sa gawas, natingala ka, uy, usap man. Mabuto ni tabo sa asawa. Una siya nausog inside. And outside, niya bana, na-feel po sa usog. Muna importante kaya isuon ang attitude inside. Kung unsa man ganing mga sitwasyon nga mudangat na to, niya mag-usog-usog gani atong inside. Na atas ka kuyaw, na atas ka handlog, nas ka balaka, nas ka lipay, nas ka guol, nas ka bukat, nas ka sakit, nas ka hiupos. Tanan! Na atas pain, grabe ka, sama din kasi-kasi. Kung sa itong buhaton, pasalamat kita sa tanan na naasay ay tabo sulod. Kaya gano'n, naay gibuhat ang Ginoo sa sulod. Nganong gipadalaan man taniyang pain inside. Nganong ang Tesalonica gipadalaan og pain, tanawa niya. Ang mga Tesalonians o ang mga unang Kristiyano, gilutos man yun. Si ayaw niya sila pasakit. Kabalo ka, damol sila gilutos. Timan ini, damol sila gilutos. Damol sila alagad sa Ginoo. Si Pablo, gano'n nakasulti si Pablo ani? Kaya si Pablo, grabing lutos na yan niya sa iyang pagkakapit. Pero damol siya gilutos, na-experience ni Pablo, na damol siya gilutos, taon sa manang, ang iyang kasing-kasing, damol manuwali. Muna na-experience ni Pablo, muna nakadasig sa mga pasalamat, bisang sa may tabo, kaya ano,
kanang hitabo niyo sa sulod. Na-experience ko na ni Pablo nga dako siya nga naa Spain, dako po siyang gibutangan sa Ginoo karis, kusog, unsa pa na nga gikan sa Ginoo nga mga kinaiya nga makapanayon sa alagad sa Ginoo. So, tanan nga pain nga nasa tong sulod, katuyuan na para mula hutay na. Kung di na ito na masaptan ng pain diya sa sulod, ngayon kita mo give up na lang to. Pero kanang pain nga butat diya sa sulod, gikan sa Ginoo. Pain na nga sa unahan anak sama ni Pablo, manasikon, muwali. Damor gilotos, damor hinoon, nagwali. Ang mga unang Kristohanon, damor sila ipanglutos, damor sila na spray diaspora, damor hinoon sila nagsangyaw. Inanak kanindot. Sa tanang sitwasyon ay tabo sa itong sulod, salamati ang Ginoo. God bless sa ato ang Diyos na sinunggan sa iyang mga pulong karon. Akong yata